and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Tinuod ko dahil gisulti sa romboy. Ngawa na'y tao kining maong kwarto. Kung mao, malikaw na dahil si Alvin. Kibiyakan ako niya. Wa na git siya. Kaya nga ako mga bisin na laki niya sa sud ining kwarto. Dalion ko gipos kini nga ako mga bisi. Og suwayan ko siya sa pag-agpasapir. Aron mapun ako katungdan niya ang kwarta kung maatan ko pa man ganit siya. Taxi! Taxi! Ay, asa ta, ma'am? Kuan, taxi driver ka man yun. Nasayod ka ba kung asa nga pier karong buntaga nga dunay para ko mopiyahe pa doon sa Mindanao? Mindanao? Kaya doon ako'y tao nga agpason, basin mo pa makagikan. Ay, oo, ma'am, oy. Sure kayo, nahibaw ko, ma'am. Ning oras, ma'am, mabdad pa rin na to ang barko, nga wa pa makagikan. Ay, salamat. Sige, dad ako dito ha, palihog. Okay, ma'am, no problem. Kung mahimo, paspasan na nato ang dagan sa auto. Emergency lang kaayo. Ay, emergency, yes, ma'am. Ay, mao ba di ay Sir Paulo? Dini na di ay si Dudong Rinan? O di kuha niya nagduha niya ka dagko nga bag nga gisudlan sa iyang mga biste? Oo, Petra. Sa'yo niyang gikuha kay mutipo na kuno siya og balik ang Kristi. Sir Paulo, pasilu ako sira. Nga ako'y nagsud sa tanan niyang mga biste sa duha ka dagkong bag. Iyor mo sa kong gisugo, sir. Gahi gyud ko nga sultihan sa rinan. Sa kadaghan sa mga babae, kanong kadto pa man yung Kristi ang iyang gibalikan. Uabot rin po ng igayon, nga iya na sabning biyahan. Ug anha na usab unya diha ang dako nga kagubot ka mahitabo. Kadto sabs Kriste. Nga nung magsigi pa man gyud siya tumugos nga balikan siya ni Rinan, oy. Nga sayod man gyud siya nga biyaan na gyapon siya ini, kay dili gud siya makahatag og anak gud. Ambot, Naambot gyud. otro sabtong babayhana. Mao gyud. Dato man unta, dako grado. Mao. Apan nganong adto magyud siya mo pili sa lalaki nga dili siya unungan. Ay mao gyud. Basta kay ako, gikulbaan jud ko ining ilang gibuhat, Petra. Gikulbaan ako. Di na complete oh. Ay, salamat kayo, ma'am, ha? Kana, mao ko na ng barko ang pinakasayaron mo larga pa ingon sa Mindanao. Basin og naa diha sa sud si Alvin. Tan-awon ko ang naka-register nga listahan sa mga pasahero kung naabangan ni Alvin. May Alvin nga naka-register sa listahan sa mga pasahero nga nagkasakay. Buti nga lito siya magdaha sa iyangan nga Alvin marana. Kipuganti man gud siya. Upauli na lang ko. Pero sa dili pa, mabarog lang una ko din hangtod sa maglarga na sa barko. Basin o magkahuna-huna siya og naog sa makadiyot. O kaya ko makita. Kinahagan nga mahatag na ko niya ni kwarta nga akong nahuman ni Tia Banet. Ikadaw na akong inom ining tambal para hilanat. Pero, wa pa magyapong kumawas eh. Init ang gyapong ko. Nagkapait ini rom kay kuwang ni kong kwarto pa masayo para sa barko. May uminto naman din sila. Aban di ko magpagawas paglaon. Ang yun ko mga dagko ug ranggo sa barko. Magpakiliwi ko nila.
basin mo musugot. Pagkalipungon ko na. Laing gid ang paminaw na ako sa kong lawas. Ay, ko. Yun. Kanang papahinga nagbarog tungod sa hagdanan. Pasaka sa barko. Si Junis man. Siya gila. Niya siya. Junis! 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 Para matunay may nagsangpit sa akong... Si Alvin! Si Alvin ang nasa unahan nga nagpaikot din eh! Salamat! Salamat nga nagkita pa mi! Alvin! Alvin! Diyos ko! Kainit pa ba yan ni mo, oy? Gihilantan ka pa man di ay? Oo, bitaw. Pero, sagdi lang, madaran eh. Kuhaan lang lagi. Kuhangan ang kwarta nga akong da para pamilitis barko. Mi uminto na madayang pamasahay. Mao ba? Maayra sa gid ay nga nakita pa ta. Kanang usa ka barko ba? Kanang ikaduha nga mulat ka. Anak na lang sakay. Mga ano na tao. Gigutom sa dinoon ko pero biskwit lang akong gikaon. Nagdaginot ko sa kwarta. Pasag din na lang kanang usa ka barko nga makakikan ha. Anak lang sa sunod nga mo biyahe. Mga 3 ka oras gikan ron. Anak na lang kasakay. Tana, mga ano na tao. Kay wa pa sa braba ko'y pamahaw. Tana, Alvin. Mao ba? Dito dayon na kag tindahan kay nagpalit og tambal para sila nat. Oo. Diar ako sa gawa sa may krasada. Na may tindahan niyang daghan nga nagbaligya og tambal. Basta naagian ako sa taxi nga imong gisakyan. Wa lang ko nimong maalinggati. Basin. Nanghuwam day ko sa akong tiya og kwarta aron unta mapunan ko ng imong daddy ha. Mawa. Salamat kay ha. Sa imong iyaan di unta ko nimo dadon. Dili sa ilaha pero siya ang akong gituol og nagpatabang ko niya aron makakita og gamay lang nga kwarto nga kaabangan nato. Pero sa akong pagbalik, wa ka naman. Mao nga namasin ko og ani. Basin og magkita pa ta. Wa ka namang gud mobalik gabi eh. Mao nga nagtuo ko nga di ka na mobalik. Mao nga pagkasayo gid sa buntag, mibiya ko dito. Onya, asa man? Okay ra nimo nga mabiyahe ka nga may gipamati ka sa imong lawas. Ha, Alvin? Maubahan? Pugan ka unta si mong amahan sa pag-anhi dinhi daan imong mga bisti. Unta. Pero nagkahukom ko nga magibalik ko nimo, Christy. Mangwa sa inay mo. Pasagdan lang na ito mga amahan, oy. Kay ako sa bitaw, si Daddy. So pagsabsiya niya itong panagpalik karon. Pero bisan mag-unsa pa sila, dili sila makapiog sa duha ta ka gugma. Ang atog yung gugma ang magpadaogon, dili ba, han? Oh. Pero basta mga nabi ito ha, honey. Kinahanglan magsabag ka yun. Ay, siguro na lagi na. Nagsabag man ka na nag-agaw ni Laura? Ako pa kay dili. Kinahanglan magsabag ka na yun, Christy. Aron diyan ta sa mukon pa sa masigtag amahan. Okay, han. Domingo man ron, human na to kaon, mag-shower ta. Pagkahuman, muadto ta sa Santo Niño. Aron magpasinulog ta sa tanang mga tiguang dito nga nanindag kandila. Unya, mag-ampo sabta sa Ginoo nga magsabak na dayon ko. Mayal ka yun tayo eh. Kay gusto na kay ko magkakita og liwat. Siguro na lang ginaan. Dasigo lang ginato ang atong kaugalingon nga magsabakit ko. Kay ihatag na ginas Ginoo. Honey, way imposible basta ang Ginoo nay mo hatag og milagro. Pusa mo lihok lang kita. Di lang sabgid ta mo kumpiyansa. Basta kay siguro na lang ginaan. Magsabak ra lagi kit ko. Ipasalig ko na nimo. Oh, may kinakaman ka nagkaligo. O sige na, pagilis na. Ano pag-ato din ta sa Santo Niño? Kadali ko di mo nagkailis, Cord. Oo. Pag man ko kaligo, nag-ilis din ko. Oh, ikaw, pagilis na.
Unya lang sa talok, Kobe. Human na to pa. Oh, usay man na to ba? Gusto. Nagkasabot-kasabot, may pasabot. Unya lang ta. Nagkailis man ko. Ay, hubuo lang sa ng buwa sa pagpalit ng gisulog mo. Honey, kinahanglan nga ang pag-ampo. Apakan gid sa buhat. Basta sige na. Tanaw na sa kama. O pagkahuman, mga tanatayin ta sa santo ninyo at mag-ampo ta sa Ginoo. Sige. Mamga. Okay. Basta kayo magsabak ka lang, ha? Sunod ko na mo gusto. Basta magsabak ka lang. Kana ba? Di kita mo kumpiyansa. Kinalang ipakita ta sa kahitasan nga naningkamot sab kita. Nga ta mo kumpiyansa pa. Sige na. Tana na. Sige. Tana, Christy. Unsa? O, Jonas. Kalmahin mo. Ugma na lang kung larga kay lain taging pamati na ako sa akong lawas na. Mas may tingaling i-relax ko una ni. Ikaw. Agad lang ko nimo. Ugma ra kong larga. Mangita lang ko din yung baratuhon nga lodging house nga akong kapunduhan hangtod ugma. Ug ikaw, biyain na lang ko. Igo na kayo ning kwarta nga gipuno mo gahatag na ako. Tako na kayo ni biyain na lang ko din sa Pier Junis. O mas maayo yun nga mupauli na lang ka sa inyo. Pakita na gyud sa imong bana. O kini lang timan di na ko malimot pa nimo, Junis. Hasta ko, Alvin. Dili ko malimot nimo. Dili na malaksi pa sa akong panumduman ang usa ka buutan nga pugante. Nga midakit na ako og midas sa ibabaw sa bukid ug masiot nga kalasangan. Adios, Alvin. Og iampo ko nga masulbad mo ang kaso sa krimen nga gipasangil nimo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!